Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalaygo ng Diyos nini nga kahaponon, nga niya nausab kita nining atong tulumanon ang pulong sa Diyos. Ato nga pagpasalamatan ng ato nga Ginoo niini nga kayayunan nga kita himo na usab ni ini nga atong pagtuki, paghisgot bahin sa iya nga pulong. O kining atong paminahon karon usa na usab ka importanteng topiko nga ato nga pamalandungan tungod kay kini mao ang bahin sa atong Ginoong Hesus Kristo. O kini bahin sa iyang pagkakordero sa Dios. Ang titulo sa ato nga programa karon, sa ato nga pagahisgutan ni ini nga programa, ang Kordero sa Dios. Ug ato nga pagatan-aon ngano man nga gikinahanglan ang usa ka kordero, ang usa ka gamay nga karnero nga mahimo nga sakripisyo, ug ngano man nga kini gipakita sa Ginoo nga maoy gikinahanglan sa tao. Ug kinsa man kining kordero sa Dios, ato nga nahibaw-an o tataw na sa ato nga mga panumduman nga kita nakahibalo kini bahin kang Ginoong Hesukristo. Apan unsa man ang katuyuan niini, unsa man ang kahumanan, unsa man ang katapusan ni ini o unsa man ang katuyuan sa Dios para sa atong kordero nga maoy magwagtang sa sala sa mga katawhan ni ini nga kalibutan. Ato nga pagkatanaon karon ini nga atong programa ang pulong sa Dios, kini nga pagpamalandong bahin kang Ginoong Hesukristo, ang kordero sa Dios. Magabasa una kita sa portion sa scripture nga ato nga tagan o pagtagad karon nga maoy magdala kanato sa daghan nga mga topiko. Balik ta dito sa Old Testament, unya padayon ta dinhi sa New Testament hangtod gani dito sa libro sa Revelation, sa pagpadayag. Ato nga abrihan ng atong mga Biblia, kung ana kamo diha karon mga Biblia, ang Juan 1 o gikan sa 19 ngadto sa 36. Juan 1:19 ngadto sa 36. Ug importante nga ato kini nga pagbasahon, ako nga pagbasahon kini sa dili pa nato padayonon ang ato nga paghisgot ni ini nga topiko, ang kordero sa Dios. Juan 1, kapitulo 1, versikulo 19 ngadto sa 36, ug ang pulong sa Ginoo nagaingon, ug kini mao ang sulat pamatuod ni Juan, sa diha nga ang mga Hudeo mipadala og mga pari ug mga Lebitihanon gikan sa Jerusalem aron sa pagpangutana kaniya kinsa ka man
og siya mitugan og wala milimod apan mitugan ako dili mao ang Kristo. Og sila nangutana kaniya, nan unsa man, ikaw ba mao si Elias? Og siya nagaingon, ako dili mao. Ikaw ba mao kana nga propeta? Og siya mitubag, dili. Unya miingon sila ngadto kaniya, kinsa ka man? Aron kami makahatag og tubag ngadto kanila nga mipadala kanamo, unsa ang imong ikasulti mahitungod sa imong kaugalingon? Siya miingon, ako mao ang tingog sa usa ka nagasinggit diha sa kamingawan. Himo ang tulid ang dalan sa Ginoo ingon sa gisulti ni propeta Isaias. Og sila nga mga gipadala gikan sa mga Fariseo, og sila nangutana kaniya umingon ngadto kaniya, nan nganong nagabaptismo ka man? Kung ikaw dili mao kanang Kristo, ni si Elias, ni kana nga propeta. Si Juan mitubag kanila nga nagaingon, ako nagbaptismo pinaagi og tubig. Apan adunay usa nga nagatindog uban kaninyo kang kinsa kamo wala makaila. Siya mao kini kinsa nagaanhi sunod kanako, gipalabi una kanako kang kinsang higot sa sapatos ako dili takos sa pagbadbad. Kini nga mga butanga gipanghimo diha sa Betabara unahan sa Jordan diin si Juan nagabaptismo. Sa sunod nga adlaw si Juan nakakita ni Jesus nga nagapadulong ngadto kaniya og nagaingon, tan-awa ang nating karnero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Kini mao siya kang kinsa ako miingon, sunod kanako nagaabot ang usa ka tawo nga gipalabi una kanako kay siya ang una kanako. Ug ako wala nakaila kaniya apan aron siya gayon mapadayag ngadto sa Israel, busa ako mianhi nga nagabaptismo pinaagi sa tubig. Og si Juan misulat pamatuod nga nagaingon, ako nakita ang espiritu nga nagakunsad gikan sa langit sama sa usa ka salampati og kini mipabilin diha kaniya. O ako wala nakaila kaniya apan siya nga mipadala kanako sa pagbaptismo pinaagig tubig mao ang miingon nga ri kanako, nganha kang kinsa ikaw makakita sa espiritu nga nagakunsad og nagapabilin diha kaniya, kini siya mao ang nagabaptismo pinaagi sa balaang espiritu. Og ako nakakita og mipamatuod nga kini mao ang anak sa Dios. Usab sa sunod nga adlaw human sa si Juan mitindog ug ang duha sa iyang mga tinun-an. Og sa nagalantaw nganha ni Jesus samtang siya naglakaw, siya nagaingon, tan-awa ang kordero sa Dios, ang nating karnero sa Dios. Amen. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, o Dios nga labing gamhanan, amo nga magbubuhat, amo nga tig sustento sa tanan namong panginahanglanon. Among Dios nga nagapreserbar kanamo, nagaprotektar kanamo. Ikaw ang Dios nga nagahatag kanamo og kinabuhi hangtod karong mga adlaw. Nagapaduol kami kanimo o Dios ug nagahangyo nga ikaw magahatag og kahayag kalinaw sa among kasing-kasing ug una-una nga sa among nga pagpaminaw karon sa imong nga pulong kami makasabot niini. Ikaw mismo ang balang espiritu maghatag Ginoo sa salabutan aron kami makaila og makaangkon gayod sa tinuoray sa kordero sa Dios, ang nating karnero nga mao si Ginoong Hesukristo ang bugtong sakripisyo aron ang among mga sala mawagtang mapapas mahugasan og kami mapasaylog kami makasulod sa imong aging harian. O Dios nga labing gamhanan, kami miduol kanimo karon og nagaampo nga ikaw magapaminaw sa among nga pagyango pagampo, nga ikaw magalimpyo magapasaylo sa among mga kasalanan o kami imong pagagamiton ngadto sa kahimayan sa imong ngalan aron daghan pang makalag nga makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Amahan namo kami nagaampo nining tanan pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo amo nga mangluluwas. Amen. Dalay ko ng Diyos nining kahaponon. Ako nagapasalamat nga kamo nagpabilin sa pagpaminaw, sa pagsunod ni ining atong programa, Ang Pulong sa Diyos. Mapasalamaton kita nga maghatag sa ato nga dako nga pag mainiton nga
Pasalamat nga na sa ato nga mga opisyales sa DXMU, sa Central Mindanao University, nga nagahatag kanato ni ining luna diin kita makapadayon sa ato nga pagsibya. Nagapasalamat usab ako kaninyo nga mga naminaw karon nga kamo nagapabilin sa paghatag sa inyong kaugalingon nga makadungog sa pulong sa Dios. Dili kini usa ka pagtudlo sa kamatuoran o nga diha lamang sa usa ka denominasyon o usa ka relihiyon, usa kini ka pagtudlo sa kamatuoran gikan gayod sa pulong sa Dios. O mao kining ato nga pagatan-awon, pag-ilhon o pag-sabton niini nga panahon sa katapusang mga adlaw diin kini nga kalibutan pagatapuson o ang atong Dios nga si Ginoong Jesucristo magabalik na. Siya nagahatag kanato nining nga pulong aron kita maandam ug makailagayod kaniya. Ug kon sayop ang ato nga pag-ila kaniya, sayang kaayo nga kita nagaangkon nga mga Kristohanon na panuwala kita magatuo sa iya nga pulong, wala kitay padulngan ug wala kitay pagaadtuan ug dili kita niya madala ngadto sa iyang gingarian tungod kay sayop nga Kristo ang atong ginasunod. Usa ka Kristo nga wala muhugas sa atong mga kasalanan. Usa ka Kristo nga wala mipapas sa tanan natong mga kasaypanan. Usa ka Kristo nga wala muluwas kanato completely o gikinahanglan nato ang pag-ila niini nga klase, niini nga tao, niini nga Dios nga Kristo. Ug dili usa lamang kakatudluanan sa usa ka grupo, usa ka hutong, usa ka denominasyon, kundi gikan gayod sa iyang pulong. Ang pulong sa Dios. Ug ato nga paminawon karon usa ka importante nga paghisgot ni ining bahin kang Ginoong Jesucristo, ang nating karnero sa Dios, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Una nato nga pagatan-awon ngano man nga adunay karnero, nating karnero o kordero nga gikinahanglan nga ato nga pagahinumduman. Unsa man ang sinugdanan ni ining tanan? Now, ato ka na nga mahibawan tungod kay sa sinugdanan pa lamang sa dihang ang atong unang mga ginikanan nakasala. Adunan na'y paghisgot bahin sa unsa ang pagbayad o pagwagtang o pagkuha ni ining kasalanan nga naangkon sa atong unang mga ginikanan o dili lamang kanila kundi hangtod sa mga henerasyon karong mga panahona. Ug ato nga nahibaw-an nga kini mao ang unang pagwali sa ebanghelyo. The first gospel, gitawag kini sa mga scholars Euangelio. Unang pagsaad, unang pagwali sa maong ebanghelyo. Ug naa kana sa Genesis 3:15. Ug ako mubutang og panag-away tali kanimo, kay gisulti kini sa Dios ngadto sa serpente, og sa babae og tali sa imong kaliwat og sa iyang kaliwat kini mudukdok sa imong ulo, ikaw musamad sa iyang tikod. Musamad sa iyang tikod. Ang serpente musamad sa tikod sa ipadalang Misaya, sa ipadalang mangluluwas, sa ipadalang kordero sa Dios. Ug mao kanay hinungdan nga anaay pagpaagas sa dugo. Apan ang mao nga paghatag sa sakripisyo ni ining kordero, ni ining magaanhi sa kalibutan, mao ang kapildihan o total nga kaparutan ni ining serpente, ni ining kaaway sa Ginoo. Ug mao kini nga ang iya nga pamaagi sa Dios, usa ka katingalahan, usa ka dili masabtan, usa ka dili nato masukod nga klase sa pagsulbad nining dakong problema sa sala ug kamatayon, nga mao ang pagpadala sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, ang kordero sa Dios, ang nating karnero. O giunsa nato pagkahibalo nga mao kini ang pamaagi sa Dios, gidugang niya sa paghatag niini. Genesis chapter 3 verse 21 miingon dinhi, og ngadto ni Adam og sa iyang asawa ang Ginoo nga Dios nagbuhat og mga sinina. O giunsa pagbuhat sa mao nga sinina, gikan sa mga panit og mibisti kanila. O kini nga panit, dili kini panit sa kahoy, dili kini panit sa mga sagbot, kundi panit kini sa hayop. Ug mao kini ang una nga kamatayon diin gi-offer sa Ginoo ang usa ka sakripisyo nga on behalf ni ini nga mga makasasala, anaa ang pagtabon sa ilang makasasala, makauulaw nga sitwasyon, gi sakripisyo ang usa ka hayop nga maoy mitabon kanila.
Ug mao kini ang paghatag o panglantaw nga adunay himo ng Dios nga usa ka sakripisyo alang sa mga katawhan ni ini nga kalibutan. Ang iyang mga pinili, ang iyang mga luwason, ang iyang pagatagaan sa grasya sa kaluwasan. Na kung atong tan-awon kini gidugang pa niya sa paghatag o eksplanasyon diin sa dihang gitudlo niya sa kang Adam o sa iyang asawa nga si Eva, ang pag-offer ni ini nga sacrifice ginatudlo kini ngadto sa iyang mga anak usab. Og ato nga may baw-an nga sa dihang nag-offer si Cain og si Abel na kana sa kapitulo 4 sa Genesis. Ato nga may baw-an nga si Abel nagapadayon sa pagsunod sa usa ka sakripisyo nga naa ang paghalad sa usa ka hayop nga pagaihawon og adunay dugo nga ihalad niini. Apan si Cain nga nagabuot-buot lang sa iyang kaugalingon nga dili na gusto mosunod sa unsay gisulti sa Ginoo ug nagahalad sa walay dugo nga sakripisyo, usa ka paghalad nga supak sa kabubut-on sa Ginoo, usa ka paghalad nga iya lamang sa panghuna-una sa tao, usa ka paghalad nga iya nga pasayon sa unsay gusto sa tao, wala kini dawata sa Dios. Sa ato pa adunay usa ka sakripisyo o kini nga sakripisyo diha lamang sa kordero sa Dios, sa nating karnero nga maong paghalad ni ini diin aduna ang pag-ula sa iya nga kaugalingong dugo. Ug ato nga may baw-an nga kana gihatagan usab og dako kaayo nga illustration. Unsa man kanang ilustrasyon, pagpakita sa unsa gayud ang pagahimuon. Ato kanang may baw-an sa dihang si Abraham ginasugo sa Dios sa pag-offer sa iyang kaugalingong anak nga mao si Isaac. Ug ato kini nga padayunon pagahisgutan kini sa atong pagpadayon sa ato nga programa. Maminaw-una kita ni ining unang alawiton nga ato nga pagatagaan o pagtagad karon nga hapon kining usa ka lawiton, when my faith will fail. When my faith will fail.
Ang pulong sa Dios. Magapadayon kita atong gisgutan kaganina ang paghalad ni Abraham sa iyang bugtong anak nga si Isaac. Naa kana sa kapitulo 12 sa kapitulo 22, kapitulo 22 diha sa libro sa Genesis. O diha sa bersikulo diretso kita sa 7 ug 8 kay daghan kitang pagbasahon karon nga mga bersikulo pagpakita niini. Ato nga may baw-an nga dinhi sa dihang gidala didto si Isaac sa bukid sa Moriah. Then siya gi-offer mao kini ang lugar nga gitawag na usab karon og Mount Zion. Then diha gitukod ang templo og mao kana ang trono ni David nga mao ipagalingkuran usab sa atong Ginoong Hesukristo panahon sa millennium. Og diha sa verse 7 miingon siya og siya miingon kinsa ang moingon ngadto ni Abraham nga sa kapitulo 22 7 og si Isaac misulti ngadto ni Abraham iyang amahan og miingon akong amahan og siya miingon ani ako akong anak og siya miingon tan-awa ang kalayog ang kahoy apan hain ang nating karnero ingon nga usa ka halad sinunog nakahibalo si Isaac nga mao kini ang pagahimuon o nakahibalo usab siya nga kini mao ang regular nga ginahimo sa iyang amahan o sa diha nga miadto siya sa maong nga bukid natingala siya og miingon si Abraham akong anak ang Dios mismo mohatag og usa ka nating karnero ingon nga sinunog nga halad busa silang duha miadto nga nagkuyog. Ang Dios mismo, ang Ginoo mismo ang mohatag niini nga karnero. Ug mao kana ang pagpadayag dinhi nga ipadala sa amahan ang mao nga nating karnero. Now ato nga maibaw-an nga kini ginasulti na daan dinhi usab sa Exodus. Diin gigamit nga illustration ni Ginoong sa Ginoo ang pagpakita sa pagkinahanglan sa usa ka nating karnero aron sila makalingkawas makagawas og sila makaadto sa gisaad nga lugar nga yuta para sa ilang nga puloy-anan. Sila mogawas gikan sa Ehipto sa ilang nga pagkaulipon, sa ilang nga nagahatag didto sa ilang mga pagtrabaho, sila sama sa mga slaves, mga ulipon og sila mapagawas lamang pinaagi sa usa ka sakripisyo. O kanang nga sakripisyo gi-describe dinhi sa Exodus 12. Akong pagabasahon bisan pa dinhi sa verse 5 atong diretso sa pagbasa kay daghan pa kitang pagabasahon. Ang inyong nating karnero dili daot laki nga anaa sa unang tuig kamumukuha nini gikan sa mga karnero o gikan sa mga kanding o kamo motipig nini hangtod sa ika-10 ug 4 ka adlaw sa maorang bulana og ang tibuok panagtigom sa katiguman sa Israel mupatay niini sa kagabihon. Og tan-awa mingon dinhi sa bersikulo 7 og sila mukuha sa dugo og ipisik kini sa duha ka mga poste sa kilid og sa ibabaw nga poste sa pultahan sa kabalayan diin sila mukaon niini. So naa ang paghatag niini ngadto sa ang iyang dugo ipisik iwisik ngadto sa maong poste o mao kini ang magpakita nga dili sila kuhaan o usa nga pagapatyon nga maoy mahimo nga mudawat sa kapungot sa Ginoo ngadto sa mga wala mutuo kaniya. O mao kana ang paghatag sa instruction ngadto kang Moses. Ug atong makita nga dinhi usab sa verse 21 gipakita usab dinhi kana nga kamatuoran unya si Moses mipatawag alang sa tanang katigulangan og sa katigulangan sa Israel ug miingon ngadto kanila kuhaa og dad-an ninyo ang nating karnero sumala sa inyong mga pamilya og patya ang pagsaylo og kamo mukuha sa hugpong sa isupo og motuslob niini sa dugo nga anaa sa planggana og ipisik sa balabag og sa duha ka poste sa kilid pinaagi sa dugo nga anaa sa planggana og walay usa ka ninyo nga mogawas sa pultahan sa iyang balay hangtod sa kabuntagon. O kay ang Ginoo mulatas
aron sa paghampak sa mga Ehiptohanon ug sa diha nga siya makakita sa dugo sa balabag ug sa duha ka poste sa kilid ang Ginoo mo saylo sa pultahan ug dili mo tugod sa tiglaglag nga mosulod ngadto sa iyang kabalayan aron sa paghampak kaninyo ug kamo mo sa ulog niining butangay ingon nga usa ka ordinansa kanimo og sa imong mga anak hangtod sa kahangturan. Ato makita din nga gigamit kini nga timailhan sa Ginoo nga mao ang mo panalipod kanila, mao ang mo preserbar kanila gikan sa tiglaglag. Nga kung wala kining dugo sa mao nga nating karnero, sa kordero sa Dios, kini nga panimalay adunay pagalaglagon. Ug mao kanang ato usab nga makit-an nga maoy hinungdan nganong nga aduna gayoy usa ka kordero nating karnero sa Dios nga maoy mahimong representante sa tanang mga katawhan ug kana dili lamang usa ka hayop kundi mao mismo ang anak sa Dios. Ato nga maybaw-an nga kana gipadayon sa paghisgot ug gipahinumdom sa mga katawhan diha sa Exodus 29 kung inyong pag-aabrihan ang inyong mga Biblia diha sa Exodus 29 o gikan sa bersikulo 38 ato nga maghibaw-an din ni miingon si Moses karon kini mao kadtong imong ihalad nganha sa halaran duha ka nating karnero nga naa pa sa unang tuig adlaw-adlaw nga mapinadayonon sa ato pa, dili lang kini gihimo ni adtong migawas sila gikan sa Ehipto, kundi ila kini nga isilibrar og ilang pagahinumduman. Unsa ang gibuhat sa Ginoo diha kanila nga sila magahalad ni ini matag adlaw umingon dinhi. Karon ang usa ka nating karnero imong ihalad sa kabuntagon ug ang lain nga nating karnero imong ihalad sa kagabion. O guban sa usa ka nating karnero, usa ka ikanapulo nga gahin sa harina nga sinagulan ug usa ka hin sa lana nga gikan sa dinugmok ug ang ikaupat nga bahin sa usa ka hin sa bino ingon nga halad ilimnon ug ang lain nga nating karnero imong ihalad sa kagabion ug mubuhat didto sumala sa pagkaong halad sa kabuntagon ug sumala sa ilimnong halad didto niini ingon nga humot nga alimyon usa ka halad nga gihimo pinaagi sa kalayo ngadto sa Ginoo. Mahimo kini nga usa ka mapinadayonong halad. Hinumdumi ka na. Mapinadayonong halad sinunog lukop sa inyong kaliwatan sa pultahan sa tabernakulo sa katiguman at tubangan sa Ginoo diin ako makigtagbo kaninyo aron sa pagpakigsulti didto nganha kanimo og pinaagi lamang ni ini nga sakripisyo ang usa ka tawo mga katawhan makaatubang diha sa Dios. Kung wala kini wala kitay katakos nga moduol tungod kay walay paghugas o paglimpyo sa atong mga kasalanan. Ang bugtong lamang nga makahatag kanatog autoridad, kwalifikasyon o ang hato nga paghatag nga kita adunay katakos moduol at ubangan sa ato nga Dios mao ang paglimpyo paghugas kanato pinaagi nining dugo sa mao nga kordero sa Dios ang nating karnero sa Dios. O kana ginasulti nga adunay mo representar dili kana usa lang ka hayop ato nga mahibaw-an nga gidescribe kana dinhi sa sulat ni Isaias. Mulukso kita ngadto sa mga propeta o giklaro kana ni Isaiah diha sa iyang sulat sa pagpanag-an sa pagprophesy about kang Ginoong Hesukristo. Isaiah 53 sa usa ka kapitulo nga ginadili o yamiran sa mga Hudiyo, dili nila pagabasahon, dili nila pagasabton sa insakto tungod kay kung ato nga pagasabasahon plainly sa yano lamang pamaagi bisan ni ana kita makasabot kini about kang Ginoong Hesukristo. Kini naghisgot bahin kaniya. Usa ka pagpanag-an ug atong mainumduman nga kini nga pagpanag-an mga unom ngadto sa 7 ka gatos ka mga katuigan sa wala pa matawo si Ginoong Hesukristo. Ug mao kana ang ato nga makit-an nga kamatuoran ni ining karnero nating karnero sa Dios. Akong pagabasahon kaninyo, atong basahon ang tibok nga
Kapitulo 53 sa Isayas. Usa ka klaro nga pag-describe sa nating karnero, sa kordero sa Dios nga mao'y tagaan sa mao nga silot alang tungod kanato ug mao magaluwas kanato. Kapitulo 53 sa Isayas, kinsa ang mituo sa among balita og sa kang kinsa ang bukton sa Ginoo gipadayag. Kay siya motubo sa atubangan niya ingon sa usa ka linghod nga tanom o gingon sa usa ka gamot gikan sa malangayuta. Siya walay porma ni katahom og sa diha nga kita makakita kaniya walay kaambungan nga kita gayud magtinguha kaniya. Nag-describe kini usa ka tawo, dili usa ka hayop. Siya gibiay-biay og gisalikway sa mga tawo. Usa ka tawo sa kagul-anan og nakaila sa kasubo. O kita mitago ingon nga kini ang atong mga naong gikan kaniya, siya gibiay-biay o kita wala miila kaniya. Sa siguro siya mipas-an sa atong mga kasub-anan og midala sa atong mga kagul-anan, apan kita miila kaniya nga gisilutan, gihampak sa Dios o gisakit. Apan siya gisamaran tungod sa atong kasalanan. Gisamaran tungod sa atong kasalanan. Sa atong kalapasan, siya nabunog tungod sa atong pagkadautan. Ang kastigo sa atong kalinaw ana kaniya og pinaagi sa iyang mga labod kita nangaayo. Tanan kita sama sa mga karnero nga nahisalaag, kita miliko ang matag usa ngadto sa iyang kaugalingon nga dalan og ang Ginoo mibutang nganha kaniya sa kadautan natong tanan. Siya gidaog-daog, siya gisakit apan siya wala miabli sa iyang baba, siya gidala ingon nga usa kanating karnero ngadto sa ihawanan. Usbon ako sa pagbasa, siya gidala ingon nga usa kanating karnero ngadto sa ihawanan o ingon sa usa ka karnerong amang atubangan sa iyang mga tig-alot sa ingon siya wala nagaabli sa baba. Siya gidala gikan sa bilangguan o gikan sa paghukom o kinsa ang mupahayag sa iyang kaliwatan kay siya giputol pigikan sa yuta sa mga buhi tungod sa paglapas sa akong katawhan siya gisilutan og siya mihimo sa iyang lubnganan uban sa mga dautan ug uban sa mga adunahan diha sa iyang kamatayon tungod kay siya wala nakahimo og kapintas ni dihay bisan usa nga limbong diha sa iyang baba. Apan bisan pa kini nakapahimuot sa Ginoo sa pagbunog kaniya, siya mibutang kaniya ngadto sa kasubo og sa diha nga ikaw mohimo sa iyang kalag nga usa ka halad sa sala, siya makakita sa iyang kaliwat, siya mopataas sa iyang mga adlaw ug ang kahimuot sa Ginoo mouswag diha sa iyang kamot. Siya makakita sa pagbati sa iyang kalag ug magtagbaw pinaagi sa iyang kahibalo. Ang akong matarong nga sulugoon mopakamatarong sa daghan. Ang akong matarong nga sulugoon mopakamatarong sa daghan kay siya mupas-an sa ilang mga kadautan. Busa ako mubahin kaniya sa usa ka bahin uban sa mga bantugan ug siya mubahin sa inilog uban sa mga kusgan tungod kay siya mibubo sa iyang kalag ngadto sa kamatayon og siya giihap uban sa mga malapason og siya mipas-an sa sala sa daghan ug mihimo sa pagpangamuyo alang sa mga malapason. Kinsa may lain nga atong makit-an, kinsa may lain nga atong maingon nga mao kini ang kordero sa Dios, ang nating karnero. Walay lain kundili ang atong Ginoong Hesus Kristo. Padayunon nato kini sa atong pagpaminaw una nini sa kalawiton, when I survey the wondrous cross. Survey the wondrous cross on which the Prince of Glory
Forbid it, Lord, that I should boast, save in the death of Christ my God. All the vain things that charm me most, I sacrifice them to His blood. See from His head, His hands, His feet, sorrow and love flow mingled down. Did e'er such love and sorrow meet, or thorns compose so rich a crown? Were the whole realm of nature mine, that were a tribute far too small. Love so amazing, so divine, demands my soul, my life, my all. Ang pulong sa Dios. Og ato nga padayonon, ato nga makit-an dili na nato daghan pang atong mabasa diha sa Old Testament. Ngadto kita sa New Testament sa bag-o nga pakigsaad. Og atong gibasa kaganina ang pagtudlo ni Juan ngadto kang Ginoong Jesucristo diha sa sulat usab ni Apostol Juan, o kini nga Juan nga nagtudlo ni mao si Juan Bautista o John the Baptist, nga mao ang nag-ila kang Ginoong Jesucristo, nagpaila kaniya nga mao ang nating karnero, ang kordero sa Dios nga magawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Nung atong nabasa kanina, ang klaro kayo nga pag-introduce ni Juan kang Ginoong Jesucristo, ato kanang makit-an diha sa 29, Juan 1:29. Sa sunod nga adlaw si Juan nakakita ni Jesus nga nagapadulong ngadto kaniya og nagaingon, "Tan-awa ang nating karnero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan." Wala lang nagakuha sa sala sa mga tao diha sa Judea, wala lang magakuha og sala sa mga tao sa mga nagaila diha kaniya ni atong panahona, kundi nagakuha sa sala sa tanang mga katawhan, sa tanang nga mituo kang Ginoong Jesucristo, sa tanang mituo sa Misaya ang gipanag-an pa sugod sa Genesis 3:15 ngadto sa katapusan didto sa pagpadayag. Ang tanan nga mituo misalig ni ining nating karnero sa Dios, ang kordero sa Dios, adunay pagkalimpyo, adunay paghugasan sila sa ilang makasalanan, pinaagi sa balang dugo ni ining kordero ka nating karnero sa Dios. O giklaro kana niya ang tanan nga sala sa kalibutan. Ug mao kana ang ato nga pagasaligan. Walay trabaho, walay mabuhat, walay denominasyon, walay relihiyon, walay hugpong, walay grupo nga makahatag kanato, walay simbahan nga makahatag kanato og kaluwasan. Ang bugtong lamang nga makakuha o makapapas o makalimpyo, makahugas sa atong mga kalapasan o kasalanan, mao lamang ang balaang dugo ni ining kordero nating karnero sa Dios. O kinsa man kana siya, matud pa ni Juan, tan-awa ninyo siya mao si Ginoong Hesus Kristo, ang anak sa Dios nga miani din sa kalibutan, nagpakatao na himong unod sama kanato aron siya magapuyo nga perfecto, og sa hingpit niya nga kinabuhi siya nagahalad usab sa iyang kaugalingon, bisan pa sa pag-antos didto sa paglatos, sa paghatag kaniyag daghan nga mga pagdaot, pagpasakit, pagbunog, ug bisan gikoronahan siya sa mao nga cross, sa mao nga tunokon nga korona, og gilansang siya dito sa cross, siya gipatay og siya namatay og siya gilubong apan sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya, ug mao kanang ato nga kalipay tungod kay ang ato nga Dios nga nagahalad sa iyang kaugalingon mismo siya nabanhaw, gibuhi niyang kaugalingon, og siya anaa karon sa kiliran sa iyang amahan, ug siya nagasahad nga mobalik dinhi. Ug mao kining ato nga pagatan-awon kanunay.
Tungod kay kita ginalimpyuhan na, kita gihugasan na, o kita pagakuhaon niya, samtang kita nagahulat, aduna kitay buluhaton, aduna kitay pagahimuon, aduna kitay taas nga ato nga pagtagaan og dako nga pagtagad, og dili kita magtinapulan, dili kita magalangay, dili kita magahimo og daghan nga mga alibay nga kita magahimo niini mo adto ta sa atong negosyo, na sa atong pag-eskwela, na pata sa atong trabaho, na pa akong pamilya, kung dili magahalat kita nga mga niluwas. Ikaw nga giluwas. O ikaw higala nga wala pa makaila kay diha kang Ginoong Hesukristo, kinahanglan nga ikaw maluwas. Kay kung walay dugo sa balaan nga karnero, nga nating karnero sa Dios nga nagahugas sa imong mga kasalanan, wala ikay laing padulngan kundi ang impierno lamang. O ganang nga impierno mausab ang mulabay kanimo, ikaw igalabay uban ng impierno ngadto sa linaw nga kalayo, o didto sa tibok nimo nga kinabuhi walay katapusan, adunay pag-antos, ana didto ang pagdangoy-ngoy, na didto ang pagkakagot sa imong ngipon, naa diha ang tumang nga kaguol og kapakyasan og daghan nga mga kagul-anan, pag-antos nga walay katapusan tungod sa mga kasalanan nga imong gibuhat batok sa imong Ginoo. Ang bugtong lamang makapasaylo kanato mao ang gihimo ni Ginoong Hesukristo, diin iyang iulang iyang kaugalingon nga dugo, og pinaagi ni anak kita nahugasan na pasaylo tungod sa kasuko sa Ginoo nga gipahamtang diha kaniya, wala ipahamtang dinhi kanato, kita gitagaan sa mao nga pagpasaylo. Ang kordero sa Dios, ug mao kana ang katudluan sa Biblia, dili atong kaugalingon na makaluwas. Walay sibisan kinsa nga tawo nga makahimo para sa iyang kaluwasan. Walay sibisan kinsa nga tawo makabayad para sa iyang kaluwasan. Walay sibisan kinsa nga tawo nga makahimo og organisasyon nga makaingon sa kaluwasan sa mga katawhan. Diha lamang sa pagsalig kang Ginoong Hesukristo sa iyang bugtong nga gihimo alang kanato nga mao pagpaaga sa iyang kaugalingong dugo, ang iyang dugo mao ang magapapas, magawagtang, magalimpyo, magahugas sa atong mga kasalanan. Ato ka nang mahibaw-an tungod kay bisan pa ni ini ato nga nahibaw-an nga si Apostol Pablo o si Pedro nagaklaro ni ini atong tan-awon dinhi sa Roma. Mingon dinhi sa Roma 6:23 ato ka nang nahibaw-an nga ang maong dinhi sa Biblia nga ang bayad sa kamatayo at sa sala maong kamatayon. 23. Roma 6:23, kaya ang bayad sa sala maong kamatayon, na pananggasa sa Dios mao ang kinabuhing dayon, pinaagi sa usa ka simbahan, sa usa ka grupo, sa usa ka denominasyon, sa usa ka hutong. Pinaagi lamang kang Ginoong Hesukristo nga atong Ginoo. Pinaagi lamang kaniya. Busa higala ayaw pagpailad. Ayaw pagtuo ni anang mga paghatag sa mga katawan nga diha lamang sa unsay mabuhat nato. Ang Dios lamang ang nagahimo, nagahatag kanatong kaluwasan. Si Ginoong Hesukristo mo nagahimo niini kanato. O giklaro kaya niya dinhi sa Roma 3:23, tungod kay kita tanan makasasala. Walay sibisan isa nga makahimog maayo, makasasala kita tanan. Basahon nimo ang Roma 3, gipakita diha ni Pablo nga walay bisan isa nga matarong. Tanan kita makasasala. O kung maghimo kitag maayo, karon kita malsulbad kini atong problema sa pagkamakasasala, mosamot kitag kalubong sa atong pagkamakasasala, sama kita naa sa usa ka lugar diin tiglom kita samtang kita naning kamot. Walay lain nato nga mahimo sa atong kaugalingon, ang pagsalig lamang kang Ginoong Hesukristo nga maoy nagabayad sa atong mga kasalanan. Unang Korinto 5:7. Abrihin ninyo inyong mga Biblia aron inyo maklaro kung akong gibasa mao ba gayud. Aron inyong maybaw-an kung kini maong kamatuoran. Ang pulong sa Dios mo'y maghahatag kanato nini nga kamatuoran. Wala ako magbasa og Biblia nga sa usa ka grupo lamang. Kini nga Biblia magapakita bisag unsa nga klases Biblia mo pagabasahon, kini magapakita kanato. Unang Korinto 5:7 nagaingon ang pulong sa Ginoo. O miingon dinhi busa kuha ang daan nga igpapatubo aron kamo mahimong usa ka bag-ong minasa, ingon nga kamo walay igpapatubo kay bisan si Kristo ang atong pagsaylo gisakripisyo alang kanato.
kay bisan si Kristo ang atong pagsaylo gisakripisyo alang kanato. Siya ang mihatag sa iyang kaugalingon aron kita mapasaylo sa atong mga kasalanan. Og midugang dinhi si Pedro, unang Pedro 1, og giklaro niya dinhi ang mao nga paghatag ni Ginoong Jesucristo para sa iyang kaugalingon nga siya mao gayod ang kordero sa Dios nga nagawagtang ni ining atong mga kasalanan. Unang Pedro 1 nga bersikulo 18 ngadto sa 21, mingon si Pedro, tungod kay kamo nahibalo nga kamo wala gitubos pinaagi sa madunuton nga mga butang sama sa plata ug bulawan gikan sa inyong kawa nga pagkinabuhi nga nadawat pinaagi sa tradisyon gikan sa inyong mga amahan, apan pinaagi sa bililhon nga dugo ni Kristo nga sama sa usa ka nating karnero nga walay daot ug walay mansa. Tanawan ninyo paminawa akong usbon pagbasa ang 19, bersikulo 19, apan pinaagi sa bililhon nga dugo ni Kristo nga sama sa usa ka nating karnero nga walay daot ug walay mansa kinsa sa pagkatinuod gitudlo na nga daan sa wala pamatukod ang kalibutan apan gipadayag niining ulahing mga panahon alang kaninyo. Kinsa pinagi kaniya nagtuo sa Dios nga mibanaw kaniya gikan sa mga patay o mihatag kaniya og himaya aron ang inyong pagtuo paglaom maanaa sa Dios. Siya lamang higala, walay lain. Kung ikaw Kristohanon, pusamot ang imong paghigugma ug pagpasalamat ug pagdaig diha sa atong Ginoong Jesucristo, sa atong mainumduman pagbalik ang iyang gibuhat alang kanato. Walay lain nga nagaluwas kanato, walay lain nga nagahatag kanato katakos nga mosulod sa iyang gingharian. Busa sa iya lamang ang atong pagdaig, sa iya lamang ang atong pagpasalamat. Walay lain ang atong pagatagaan sa paghimaya kundi ang ngalan lamang ni Ginoong Jesucristo, diin pinaagi sa iyang ngalan lamang kita maluwas. Walay lain nga ngalan nga gihatag dinhi niining kalibutan nga atong pagasimbahon, pagadaygon, pagpasalamatan tungod sa iyang gibuhat sa atong kaugalingon, sa atong mga kasalanan, sa paglimpyo, paghugas ug pagpasaylo kanato. Siya lamang si Ginoong Jesucristo. Busa magpadayon kita sa paghimaya, pagdaig kaniya. Og sa katapusan nga bahin sa pagpadayag ato nga makit-an nga anaa paghihapon ang iyang gihimo, dugang niyang pagpamatuod sa iya gayon nga pagkabalaan. Siya ang karnero, nating karnero sa Dios. Ato nga paminawon una kini sa dili pa kita magalantaw niini kining usa ka fitting usab nga alawiton. When we see Christ. When we see Christ. The day seems long, our trials are to bear. We're tempted to complain, to murmur and despair. But Christ will soon appear, to catch His bride away. All tears forever over, in God's eternal day. It will be worth it all when we see Jesus. Life's trials will seem so small when we see Christ. One glimpse of face to face, all sorrow will erase. So bravely run the race till we see Christ. Sometimes the sky looks dark with not a ray of light. We're tossed and driven on, no human help in sight. But there is one in hell who knows our deepest care. Let
Jesus solve your problem, just go to Him in prayer. It will be worth it all when we see Jesus. Life's trials will seem so small when we see Christ. One glimpse of His dear face, all sorrow will erase. So bravely run the race till we see Christ. Life's day will soon be o'er, all storms forever past. We'll cross the great divide to glory safe at last. We'll share the joys of heaven, a harp, a home, a crown. The tempter will be banished, we'll lay our burden down. It will be worth it all when we see Jesus. Life's trials will seem so small when we see Christ. One glimpse of His dear face, all sorrow will erase. So bravely run the race till we see Christ. Ang pulong sa Dios o sa ato nga pagtan-aw sa pinadayag dinhi ato makit-an sa pagpadayag nga ang Dios nagaplano daan ini. Sugod sa Genesis ato na nahibawan didto ang plano sa Ginoo nga mao ang paghatag sa maong nating karnero nga girepresentar mao ang magsakripisyo para sa mga kasalanan sa tanang mga katawan ug dili kini usa lamang kahayop kundi ipakita kini nga kamatuoran diha sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Siya mismo mao ang kordero sa Dios nga magawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Pinaagi lamang kaniya ang tanan nga mga sakripisyo sa Old Testament nagapunting nagatudlo kang Ginoong Hesukristo. Kita karon nga naa dinhi sa bag-o nga pakigsaad nagbalik lantaw sa paghinumdom sa unsay gibuhat niya didto sa cross sa Kalbaryo. Daghan ang atong makit-an dinhi. Gani kung atong basahon ang tibuok nga pagpadayag, daghan nato makit-an diya ang bahin sa nating karnero. Atong mahibaw-an dinhi sa pagpadayag 5 nga gipakita dinhi uno ngadto sa 14 nga gipakita siya gayod mao ang atong kordero sa Dios ang nating karnero. Akong basahon gikan sa kapitulo 5 sa pagpadayag, Revelation chapter 5 ang bersikulo 1 ngadto sa 14. Tibuok kini nga chapter. Ug ako nakakita diha sa tuo nga kamot niya nga naglingkod sa trono sa usa ka basahon nga gisulatan sa sulod ug sa likod gisilyuhan pinaagi sa 7 ka selyo. Og ako nakakita sa usa ka kusgan nga anghel nga nagamantala pinaagi sa usa ka makusog nga tingog kinsa ang takos nga moabli sa basahon og pagtangtang sa mga selyo niini. Og walay tao sa langit ni sa yuta ni sa ilalom sa yuta nga nakahimo sa pag-abli sa basahon ni sa pagtan-aw nga nanini. Walay si bisan kinsa makahimo niini. Og ako mihilak sa hilabihan tungod kay walay tao nga nakaplagan nga takos nga moabli og sa pagbasa sa basahon ni sa pagtan-aw niini. Mao kini paghisgot sa plano sa Ginoo sa unsay himuon sa Ginoo. Walay si bisan isa nga makahimo niini, makaabri og maka-fulfill niini og makahingpit niini. Walay bisan usa ka tawo sa kalibutan. Og usa sa mga ansyano nagaingon ngari kanako, ayaw paghilak. Tanawa ang leon sa tribo ni Juda, ang gamot ni David, midaog aron mo abli sa basahon o sa pagtangtang sa 7 ka selyo niini. Kinsa man kini? Ug ako mitanaw og tanawa diha sa taliwala sa trono ug sa 4 ka mananap ug sa taliwala sa mga ansyano mitindog ang usa ka nating nga karnero, ang kordero sa Dios.
Ingon nga kini kaniadto gipatay nga adunay 7 ka sungay ug 7 ka mata, maong ang 7 ka espiritu sa Dios nga gipadala ngadto sa tibuok nga yuta. Og siya miduol og mikuha sa basahon gikan sa tuo nga kamot niya nga nagalingkod nganha sa trono. Oh, salamat Ginoong Hesukristo sa imong paghatag sa imong kaugalingon nga ikaw mo dawat niini, o ikaw miabri niini, o ikaw mihimo niini. O sa diha nga nakuha na niyang basahon ang 4 ka mananap o ang kawhaan o 4 ka ansyano mihapa sa tubangan sa nating nga karnero. Ang matag usa kanila adunay mga alpa o bulawan nga mga panaksan nga puno sa mga pahumot nga mao ang mga pag-ampo sa mga balaan. Og sila miawit sa usa ka bag-o nga awit nga nagaingon, takos nga mukuha sa basahon og sa pag-abli sa mga selyo niana, kay ikaw gipatay og mitubos ka namo ngadto sa Dios, pinaagi sa imong dugo. Pinaagi sa imong dugo gikan sa matagbanay og pinulungan og katawhan og nasod, og naghimo kanamo nga mga hari og mga pari ngadto sa among Dios, og kami magahari sa yuta, og ako mitanaw og ako nakadungog sa tingog sa daghan nga mga anghel libot sa trono og sa mga mananap og sa mga ansyano, ang kadaghanan nila na 10,000 pilon og 10,000 og libuan ka mga linibo. Dili ito maihap, ingon dinhi, kadaghanan sila na 10,000 pilon og na 10,000 og libuan ka mga linibo nga nagaingon uban sa makusog nga tingog, takos ang natay nga karnero nga gipatay sa pagdawat sa gahom og mga bahandi og kaalam og kusog og pasidungog og himaya og pagdaig, og ang matag minugna nga naa sa langit og sa yuta og sa ilalom sa yuta og sa mga aton ilalom sa dagat, og ang tanan nga anaa kanila nadungog ko nga nagaingon, ang pagdaig og pasidungog og himaya og gahom mahiadto kaniya nga nagalingkod diha sa trono og ngadto sa nating karnero, sa kordero sa Dios hangtod sa kahangturan. Dili lamang ni anang usa kay gayon, hangtod sa kahangturan ng pagdaig paghimaya sa maong nating karnero, sa kordero sa Dios nga nagahalad sa iyang kaugalingon alang sa kapasayloanan sa tanang mga kasalanan niini kalibutan. Ug ang 4 ka mananap miingon, amen, ug ang kawhaan 4 ka ansyano mihapa og misimba kaniya nga buhi hangtod sa kahangturan. Ang kordero sa Dios, wala lamang siya gi-prophesy, gipanag-an niadtong Old Testament, o gihimo, gifulfill diha sa kinabuhi ni Ginoong Hesukristo. Siya pagasimbahon hangtod sa kahangturan. Siya pagailhon nga mao ang Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Ang kordero sa Dios. O magapasalamat kita sa ato nga Ginoong Hesus Kristo. O dinhi ato makit-an gani, dinhi na mulukso kita, daghan pang ato mabasa, pero mulukso kita ngadto sa pagpadayag 21. Dito na sa katapusan, 21 ug sa 22. Mo lang kinitong pagbasahon. Akong basahon una dinhi sa kapitulo 21, versikulo 22. Aron atong maibawaan nga hangtod sa katapusan, sugod ta sa Genesis chapter 3. Dinhi dilukso ta sa pagpadayag, atong makita dinhi 22 ngadto sa 23, ug ako walay nakita nga templo didto niini. Dito na kini sa langit. Mingon si Juan, ug ako walay nakita nga templo didto niini, kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug ang nating karnero mao ang templo niini. Ang kordero sa Dios. Ug ang syudad wala magkinahanglan sa adlaw ni sa bulan aron sa pagdanag diha niini, kay ang himaya sa Dios midanag niini ug ang nating karnero, ang kordero sa Dios mao ang kahayag niini. Amen. Ug diha sa 22 ato makit-an diha sa bersikulo 3. Akong unahon pagbasa dinhi sa uno. Og siya mipakita kanako sa usa ka putli nga suba sa tubig sa kinabuhi, matin-aw ingon sa kristal, nga nagagawas gikan sa trono sa Dios og sa nating karnero. Diha sa taliwala sa dala niingon niini, og diha sa matagkilid sa suba didto ang kahoy sa kinabuhi nga mibunga og napulog duha ka matang sa mga bunga, og mihatag sa iyang bunga matag bulan, ug ang mga dahon sa kahoy alang sa pag-ayo sa mga kanasuran, og wala nay tunglo
apan ang trono sa Dios og sa nating karnero maanaan ini, o ang iyang mga sulugoon mualagad kaniya, og sila makakita sa iyang naong. Ug ang iyang ngalan maanaa sa ilang mga agtang. O higala, makaabot ba ikaw ni ining usa ka lugar diin ikaw magahimaya nining nating karnero, kordero sa Dios? Ang bugtong lamang solusyon ni ana, ang tubag ni ana nga pangutana, mao ang pagtuo pagsalig kang Ginoong Hesukristo. Maghinulsol ikaw sa imong mga kasalanan ug dawaton nimo siya nga imong mangluluwas imong Ginoo. Magaampo kita. Amahan namo nga langit nun, o Dios nga labing gamhanan, nagapasalamat kami sa mga kamatuoran nga imong gihatag kanamo. Labaw nga nagpasalamat tungod sa imong kordero, ang imong anak, ang nating karnero nga imong gihalad para sa amo nga kaluwasan. O Dios, Amahan, labing mahigugmaon, nagapasalamat kami sa imo nga gihimo. Hingpit nga kaluwasan sa tanan nga mituo sa imong bugtong anak, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Nagaampo kami nga kinsa man ang naminaw karon, nga wala pa diha sa imo nga kiliran o sa imo nga tiilan, nga wala pa'y kaluwasan. O Ginoo, naghangyo kami sa imo nga grasya, alang ni ini nga magkatawan. Ikaw mag-aabri sa ilang kasing-kasing makaila. Kang Ginoong Hesukristo, isip ilang personal nga mangluluwas o Ginoo. Karon sila magaluhod at tubangan kanimo. Maghinulsol sa ilang mga kasalanan. Umutuog mo salig kang Ginoong Hesukristo. Kinsang mahimo niini, mohimo niini. Aduna gayoy, kaluwasan, hangtod sa kangturan, magauban kanimo magasimba sa nating kordero sa Dios. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. O kining tanan namong ginaampo, ginasalig, ginatuuhan, ginapasalamatan, diha lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen. Daghang salamat o sa sunod nga Domingo sa atong pagpadayon ini atong tulumanon ang pulong sa Dios. Pulong sa Diyos. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen.